Og miingon kanila si Jesus. Ayaw kamog kaguol. Salig kamo sa Dios, ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak, ug moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamusultihan niini. Ug kun atuan ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo. Aron bisag asa ako, atua usab kamo. Nahibalo kamo sa dalan, paingon sa dapit, nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya. Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busa, unsaon man namo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag. Ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Ug sukad karon, nakaila na kamo kaniya, ug nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya. Ginoo, ipakita ka namo ang amahan, ug igo na kana kanamo. Si Jesus mitubag. Dugay na akong nakiguban kaninyong tanan. Unya wala kapagihapon makaila kanako, Felipe? Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Busa, nganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba mo tuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan, ug ang amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako, nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhin ninyo nga ako anaa sa amahan, ug nga ang amahan ania kanako. Kung dili kamo mutuo sa kong gisulti, panuo kamo kanako, tungod ni ining maong mga buhat. Ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako, magbuhat sa akong mga buhat, ug magbuhat siya glabaw pa niini, kay muadto man ako sa amahan. Ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan, aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini.